Ikabat na sa kapin 82.2 million pesos nga danyos ang natala sa Bureau of Fire Protection Davao subay sa mga nahitabong sunog sa Davao City gikan bulan sa Enero hangtod bulan sa Oktubre ning tuig 2025. Sa interview sa XFM Davao kang Davao City Fire District spokesperson Fire Senior Inspector Frances Maricen Rihas, bisa ni ini nga gidakon apan mas ubos matud pa kini og 13% kung itandi sa natala sa nakalabayng tuig 2024 sa susamang panahon nga niabot og 94.6 million pesos. Matud sa tigpamaba, electrical fires ang sagad hinungdan sa mga sunog nga posibleng tungod sa overloaded outlets, substandard extension cords ug unsafe wirings. Ikaduha sa nakitang hinungdan mao ang kitchen-related fires tungod matud pa sa pinasagdang nilungag ug ikatulo ang sunog tungod sa mga kandila ug open flames nga sagad mahitabo atol sa holiday season. Dayon ang residential fires due to negligence. Subay usab ning Yuletide season kung asa kumon ang paggamit og electronic devices sama sa Christmas decorations ug electric equipments gumikan sab sa sagunsong nilutuay tungod sa mga okasyon. Subling nag-awhag si Sendrihas ngadto sa publiko nga mag-amping sa tanang panahon ug kinaiyahon ang mga pamaagi subay sa fire safety measures aron masigurong malipayon, mabulukon ug labaw sa tanan luwas ang kinatibuk-ang kapahigayunan sa Pasko hangtod na sa pagsugat sa bag-ong tuig. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM News.